Yo mga abay, short video lang nino. Kabahay na imong pagpangaon og tuslo buwa. Lami gini mga abay, ali kauno na tani. Oh, kaon ka man na kag bayad. Wala pa. Oh, mao ka kaon ka. Bayad sa bayad. So before ta mo kaon mga abay, order sa tangari mga abay, tag 200 rin ni ilahang anli nga tuslo buwa no. Dili na ni siya alkansi mga abay kay naa ni free na po kapupuso o di ba? Sulit ra kay no. Dinhi ni sa may El Corso mga abay, sa may SRP. Daghan pud mga on dinhi sa mot nagkanang Domingo or Sabado sa gabi mga abay. Tanawa ni sila, di ba? Oh. Daghan kay mga on mga abay. Hi sir, okay na yung order. Ay, salamat gitawag na gitaon. Mo ni ma'am no? Dala na mo. Mo ni ma'am no? Malagi na sir, sige balik oy. Ug karon mga abay amo nang gidala among order no sa mong table aron masuwayan na na magluto mga abay. Mao din mo first kaon og tuslo buwa mga abay. So nindot kay ni exciting kay tanan mga abay. So lami-lami siguro ni testingan tani be. Karon mga abay amo na ning i-on ang stove no. So ang gamit tay nila mga abay is portable stove kining butin. So unahon tinigbutang ang mantika mga abay, lamas o kining utok sa baboy no. Ang kini di ay tuslo buwa mga abay is pig brain ni siya. So utok ni siya sa baboy mga abay. O di ba English? Kahibaw ko nga daghan na gyud nakatilaw ning tuslo buwa mga abay kay dugay na ra ba gyud ni siya pero saon man nga karon lang gyud mi nakalugar og kaon na ni. Mao na ni ato na ni siyang hinahinayan og ukay-ukay mga abay hantud nga maluto na ni siya no. So ang ilanlan day kuno nga pwede na ni siya kaunon is mubuwa na ni siya mga abay. Mao din ni siya gitawag ng tuslo buwa. Kay if mubuwa na gani siya, pwede na nimo kaunon. Oh, so while busy pa na atong misis dira ko kay ukay mga abay. Aw. Unsa pa may atong makontribute di? Selfie ra oh. Smile sabi oh. Smile sa. First time na mo kaog tuslo buwa. So karon kay luto naman ni mga bay, ato na ning kaunon sa pamidugayan bi. Tilawi daw bi kung lami ba? Unya, kumusta? Okay ra gid ay. Lagi to. Tuslo buwa. May calamares guys. Calamares. So ang pangande ani among kanan mga abay is big brain no. So naa ni siya sa may El Corso mga abay sa SRP. Suroy lang niya mong andig makalugar mo mga abay, tilawi lang tuslo buwa og sulit jud kayo. Kay tungod kay anli tuslo buwa lagi ni. Aw sige ta punuan ni hantud nga mabusog tag maayo na buwa mga abay la lami kay kaon maayo mga abay anli gud ni. By the way mga abay no, nagpray di mi ana before mi nangaon mga abay, wala lang ako na videohan kay na busy mi sa pagluto ani. So maoro to mga abay, daghan salamat sa inyong pagtan-aw hantud sa sunod nga mga video. Bye bye.